Hello mga kaigsuunan, welcome sa ato morning devotion. O salamat sa Ginoo nga anian na pud no ning simana sa ato ang pagkinabuhi mga kaigsuunan, and welcome nining matahom na kabuntagon sa Monday morning mga kaigsuunan. So grabe na jud kay paspas kayo atong panahon mga kaigsuunan. So to God be all the glory yun no. Ang tanan no gikan jud sa Ginoo, siya yoy naghatod kanato diin kita ni anata karon no. O salamat yun sa pagpukaw niya kanato everyday ato yung nasinati ang iya ang provision of health, provision of peace no, provision yun sa labi na pud sa finances no, gitagbo yun sa Ginoo ang atong mga gikinahanglan mga kaigsuonan. Ug salamat yun kaayo sa Ginoo nga sa ato pong pamilya ana agid siya no, protection kanato mga kaigsuonan. O karong kabuntaga mga kaigsuonan no, atong pag-meditate ning mensahe sa pulong sa Ginoo diri sa John chapter 7 verse 37 to 38. Ang pulong sa Ginoo diri nga ang gina-highlight yun no sa iyang mensahe karon. Nagaingon yun ang pulong sa Ginoo no, nagaingon yun si Jesus Christ nga paduula kanako ang giuhaw ug paimnon ko siya. 38. Bisan kinsa ang motuo kanako mudagayday gikan sa iyang kasing-kasing sama sa mga sapa ang tubig nga naghatag og kinabuhi sumala sa giingon sa kasulatan. So ang kini nga verse ang gi-highlight yun kinig yung word nga paduula kanako ang giuhaw og paibnon ko siya. Amen mga kaigsuonan no. So kini nga verse nagtudlo kini sa kinabuhing walay katapusan mga kaigsuonan og sa espirituhanon nga kabaghuan nga makabot ug maangkon sa usa ka tawo sa dihang siya mutuo ug modawat kang Ginoong Hesus mga kaigsuonan. So ang buhing tubig mga kaigsuonan nagpasabot kini no nga nagpasabot kini sa espiritual nga bahin no nga naay pasiguli kanato diha kang Ginoong Hesus. O kini pud siya ang buhing tubig ani gapasabot pud nga pagkaon sa ato mga kalag ug ang tinuod nga katagbawan nga gikan sa Espiritu Santo mga kaigsuonan. Kung atong timan-an yun no, ang kita mga tawo wala gyud tay katagbawan o no, wala gyud tay katagbawan, wala tay satisfaction. Mo nang karong kabuntaga noo si Ginoong Hesus pinagi sayang pulong. Oo, nag-remind siya diya kanato kinsa katong giuhaw. Oo, kinsa katong nagkulangan, kinsa katong nangandoy diha kaniya is ang iyang invitation is moduol ta diha kaniya. Tungod siya ang buhing tubig, siya ang river of life no, siya ang tinubdan sa tubig nga atong gikinahanglan mga kaigsunan. Ug sa dihang kita no makainom ta niini nga tubig dili na gyud kita uhawon mga kaigsunan. So pasabot niini kung makabatuntag relasyon diya sa Ginoo no, makabatuntag ka ng personal nga relationship diya ni Jesus Christ no, dili na gyud ta uhawon. So nanagyud tay katagbawan no, nanay katagbawan ang atong kalag, ang atong espiritu tungod kay ang buhing tubig no is si Jesus Christ mga kaigsuonan. So sa kini nga verse ato yung timan-an natay ma-learn yun ni nga ang kauhaw nga atong gibati mga kaigsuonan nagpasabot kini sa kaning kabahin sa imong spiritual nga aspect no. O ang mga needs na to atong physical nang hinahanglan man tanong nga kinahanglan tag pagkaon para malig-on ta, para makabarog ta, para makatrabaho ta. Mainom tag tubig para ditong kauhaw. Ang atong gisgutan karon is about sa spiritual nga kauhaw mga kaigsuonan. Ang atong kalag mismo mga kaigsuonan no, giuhaw na siya. So ang makatagbaw niini mao lamang nga makabaton gyud ta og personal relationship diya sa Ginoo. Mao lang gyud nay makatagbaw sa tanan nga
gitinguha o gikinahanglan sa atong kalag mga kaigsuonan. Munang diri atong makita nga nayoy invitation ang Ginoo dinhi kanato, no? Invitation to drink mga kaigsuonan. O ningon siya diri, no, ari og inom. O so mo ni siya gitawag og nag-invite gyud ang Ginoo nga kinahanglan gyud ta nga natay personal nga relationship with Jesus mga kaigsuonan. Og nagpakita diri nga gusto gyud ang Ginoo nga ikaw ug ako na gyud tay intimate nga relationship diha sa Ginoo mga kaigsuonan. So once nga gi-invite gyud ta, importante gyud na, no? Importante ta diha kanila. So kita gi-invite man ta ni Jesus Christ, no? Importante gyud ta ni Jesus manang mga kaigsuonan. Salamat yun kay sa pulong sa Ginoo karon, no, nga kita nakadungog yun ta ug nakadawat yun ta sa invitation ni Jesus Christ. Og another na to nga kuandirino nga kining river of life mga kaigsuonan, mao kini ang buhing tubig nga naghatag, no, nagdescribe kini sa gahom sa Holy Spirit mga kaigsuonan. O Holy Spirit nga dili lamang nga mutagbaw, no, dili lamang mutagbaw sa atong kaugalingon, but mahimo usab kitag blessing, no, blessing sa uban. Mahimo tang panalangin mo flow mo dagayday ang panalangin dinhi kanato mga kaigsuonan para kini nga blessing atong ma-receive, no, ato kining ma-share usab sa atong mga kaigsuonan o sa ubang mga katawo. O last verse nga atong makuan ani, no, diri sa Isaiah 55 verse 1 nag-invite kini sa tanang nga giuhaw, no, sa tanang nga giuhaw moduol ta sa source, no, sa tuburan sa tubig nga mao si Jesus Christ mga kaigsuonan. Diri pod mga kaigsuonan, no, balikan nato kining verse 38. Bisan kinsa nga motuo kanako modagayday gikan sa iyang kasing-kasing sama sa mga sapa ang tubig nga naghatag og kinabuhi sumala sa giingon sa kasulatan. O ang gipasabot niini, no, verse 39, ang gipasabot ni Ginoong Hesus niini mao ang Espiritu sa Dios. So kini once nga mutuo tano mutuo og atong dawaton si Ginoong Dios agi si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi, no, mga kaigsuonan. Anaa na gyud kanato, no, yung saa dinhi kanato ang iyang Holy Spirit mo ay mag-uban kanato mga kaigsuonan. O salamat ng ang Holy Spirit yun, no, mo yun ay mag-comfort ka nato, mo yun ay mag-direction ka nato, mag-directa, mag-lead ka nato, no, mo yun ay partner nato mga kaigsuonan. Kung atong kinabuhi na yun tay relasyon diya sa Ginoo, no, natay relasyon diya sa Ginoo, sama ta sa usa ka kahoy nga nagtubo daplin sa sapa mga kaigsuonan. Diya makita nato sa Psalms, no, Psalms chapter 1 verse 3 nga sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa ug mamunga kini, mamunga sa tigbunga ug ang dahon niini dili gyud malaya. Sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson. So naay blessing mga kaigsuonan, no, sa dihang kita, no, natay relasyon, natay connection, natay relationship diha sa Ginoo mga kaigsuonan, natay paglaom diha sa Ginoo. O gihulagway kita dinhi nga sama ta sa usa ka kahoy nga nagtubo daplin sa sapa. Always kini nga naay bunga mga kaigsuonan. Ang mga dahon dili maglaya. Ang kahoy nasa daplin sa sapa dili jud malaya tungod kay iyang ugat, iyang source is naa sa tubig. Always ga flow, no, ang tubig sa river. So sama po niya na ang atong kinabuhi kung ato lang yung dawaton, no, natay relasyon diya sa Ginoo, paharion nato si Jesus Christ sa atong kinabuhi. Ilhon jud nato nga wa gyud tay mahimo kung wala ang Ginoo. Sama gyud ta, no, nga sama gyud ta sa usa ka kahoy nga nagtubo daplin sa sapa. Dili ta maluya, dili ta mahutdan, dili ta makulangan, dili ta uhawon mga kaigsuonan, dili ta gutomon tungod ang atong source
na mauman ang tinubdan sa tanan mga kaigsuonan nga si Jesus Christ. Amen. Amen. Salamat kaayo mga kaigsuonan no sa pulong sa Ginoo o salamat sa iyang paghatod kanato sa iyang mensahe karon no sa iyang invitation dinhi kanato sa katong tanan nga giuhaw no ol kaniya nga siya yun ang source sa living water mga kaigsuonan. So as response mga kaigsuonan no sa mensahe sa pulong sa Ginoo, as we obey the word of God today, ato yung dawaton si Jesus Christ sa atong kinabuhi as our Lord and Savior, ug ang yang saad yun dinikan nato no tagaan yun taog kinabuhing walay katapusan, mao ka ng eternal life mga kaigsuonan. And God bless everyone. Ang Dios magapanalangin kanato karong adlaw. O daghang salamat sa imong pag-uban kanako no niining ato ang morning devotion, o salamat pud sa imong paghatag og higayon mga kaigsuonan. Kana yung paghatag og time dili gyud na masayang mga kaigsuonan. Ug hangtod ugma the same time mga kaigsuonan, o don't forget sa pag-like and share dayon atong i-share yun ning mensahe sa pulong sa Ginoo no aron daghan pag yung mga kalag mga anak sa Ginoo no makabaton makadawat yun kang Ginoong Hesus mga kaigsuonan. O God bless and see you tomorrow. God bless.